Human sa masusi nga pag-evaluate sa mga aplikante, ipahibaw na sa kapitulyo ang mga napilian ni ini nga beneficiaries nga nakapasara alang sa ikaduhang hugna sa Sugbo negosyo. Niabot sa 10,000 ka mga beneficiaries sa Sugbo negosyo ang mahatagan og tsansa nga makanegosyo o makapalambo sa ilang negosyo. Og ipahibaw kini karong adlaw nga Lunes human kini ma-finalize sa technical working group nga gilangkuban sa MCCI, DTI o Provincial Board Committee on Trade and Commerce. Ang mga beneficiaries ipaubos og orientation una nila madawat ang kantidad nga ilang gi-applyan sulod sa Sugbo negosyo kits aron makasugod sa ilang patigayon o mas mapalambo pa ang ilang nagsugod na nga patigayon o small and medium enterprise. Ang mga Sugbo negosyo kits adunay sulod nga balor sa grant nga tag 10,000 pesos pinaagi og digital coupons. Ingon man ang mga sumbanan ug pamaagi sa magkalain-lain na kategorya sa Sugbo negosyo. Karong ikaduhang hugna, duha na lang ka kategorya ang Sugbo negosyo: negosyong palambuon ug produktong sugbuanon. Ang malamposon nga season 1 sa Sugbo negosyo na human kaniadtong Disyembre sa miaging tuig, diin top 3 final winners ang midaog. Isip labing malampuson ang negosyo, diin ang hatag ang kapitulyo ugante nga 500,000 alang sa grand champion og 300,000 sa second placer og 200,000 sa third placer. Karong ikaduhang hugna, piliw na sab ang labing bililhon nga produktong sugbuanon og motunol gihapon ang kapitulyo sa susamang balor sa ganti alang sa magtigi nga top finalists. Tungod kay 74% sa beneficiaries karong tuiga na muhunan man og sari-sari store, pilion ang most aesthetically attractive sari-sari store o ang tindahan nga labing makadani sa pagtagad sa customer. Adunay hapsay nga sistema sa pagpaninda og pag-atiman sa customer. Og labi na kon makatanyag kini og limpyo nga pansayan kay dili man malikayan adunay mga customer nga maabdan sa tawag sa kinaiyahan samtang namalit. Usa lamang ang mugawas nga mananaog niini aron mahagit gyud ang talento o ang kamamugnaon nga usa kahayas sa sugbuanong magpapatigayon. Uban sa taho ni Eleanor Valeros, John Fredson Granada, balita sa Sugbo.